Kapitan Enteng! Day, apay anak katugaw kayo mailangan dita paradaan niyo. Nagururay kami ti pasahiros, may. Nagpaisaw. Ang mga no, danto-inton madamdama. Saksamit ti urayin niyo. No pasahiros ka, siga ti ururayin, may. Kapanan nyo ya, taglugan kay kiday na na. Siyak ti urayin niyo, tasyak ti para padamag. Anya ti padamag, mau. Hey! Apay, di yu amaw anaganakin di balasang ang maestra di ta eskwelaan. Ha? Sino ang maestra na na? Di ngay atidug ti buok na anaemma. Ha? Naganak gaya man da dya maestra, ha? Wun, awan asawa na, ngem naganak. Naglaingin nga gipadamag ni Nana Tuyang, Chep. Ay, siyempre amok amin ang mapaspasamak dito'y kabildatan. Siyak ti pagdamagan niyaw, tamok amin. Waraw, ikaya ba ni Uncle mo tamangan tayon? Anya ti sidaanan, tay. Dinengdeng laeng. Anya ngay nga rod. Ang galintay! Mangantayo ka naon! Waraw, Agsida tayo ti dinengdeng! Aw, nayabakaw. ay, unay kamatay. Apay nga impukaw mo ngay. Tap namangag na, Mangag ni Marituyang. Iwaras namanen a dinengdeng laeng ti sidaen tayaw. Ayunan niya. Naglaing gayam nga agistorya ni Nana Tuyang. Ay, perme Agasam, naganak ka no gayam mabalasang tayo maestra di tayo eskwilaan alongher. Anya, nakaamwam. Ni Nana Tuyang. Ay, kunakun kat. Amo na amin na mapaspasamak dito'y barangay tayaw. Sapay kaadwan na nga istoryaan na. No sana kurang, adda surok na. Uray mo day ka pa nagkatawa mon, Marituya. Uray mo lay nga ito taulom. Ay, siyempre agkat katawa, gayam. Anyat kat katawa, amaya. Ay, apay, di mo nangag. Tay, Jay impukaw ni Kwarug awan nangag ko nga impukaw na. Ay, agsidada iti dinengdang. Kapitan, agsida iti dinengdang. Ay, inal daw mo ilaangan a dinengdang kababain. Agad, anya kumati kababain di tangay. Ay namaray, kaya't nasawan, awan makukwartada. Ay, kaya tasawan day ta, sana kurakot ni Kapitan. Iso di mo kat katawaan. Nita, karuwan na, kas ka lamang luklukaw. Maribanang, inton maminsan, di yu ipukpukaw no anya ti ipasidayo ken ni Kapitan tamangeg ni Marituyang. Day, apay, nangag na. Kanya pa'y ngay, kinatkatawaan namanen Ay, kayat mo asawan, Mare. Inyaramidan namanen iti istorya tinangag na. Kuwan Mare. Ibagbaga naman na nakaasi ni Kapitan. Awan ka no makukwarta na nga uray, Kapitan. Ay, nangag nagayam ja impok kaw ni Kwarog. Ay na, uray adayaw mangag na. Kasta ti kinalisto tilapayag na. Kasla adante na tilapayag na. San lang antena Nakablutot pa'y. Ay, wen iso nga aganan na tayo. Tanay, istoryaan na jay maestra. Anasikugan ka na. Ada nasikugan na maestra. Kasta nga rod ti kunana. Diyak ka mo day ta. Ay, nagalisto nga rod. No nakadamdamagan na iti dayjay Ay kat, di tayo amo ano po no saan ti bagbagana. Patpatsin mo't dagiti tattao dagiti bagbagana. No ison ti nagistorya, awanen ti agtagtagarey. Deng-deng ganda mo't tayo na naimbag ja ibagbagana. Kat mamati damat nga uray palsaw adamag. Adda ni Kwaraw,
Awan na. Napan na tinulungan ni Kapitan. Nasaya at magtawan. Nagitimot pa ka tricycle driver, napandamot ni Jilay. Manmano kami lang nagbati dito nga gururay ti pasahiros. Hehe, mayak no kasta. Ha? Apay? Agto gawak pa'y sakbay nga gistorya. Ay, ang ganad ka nga tugaw na. Kanal ti ada iti likodam. Wen, ang Muktar Aramide. Siyak pa'y ti ko na. Ito ta nakadugaw ka. Nya ti istoryaam na natuya. Ni Kapitan. Ha? Ni Kapitan Inteng? Sino kumapay nga? Apay nga yarasas mo na. Pigsama tap na mangagaw. Ni Kapitan Inteng kat kurakot a Kapitan. Ala ka, saan mo't Apay nga ibagbagam ti kasta na natuyang. Kurakot nga raw. Anda pamanagnak mo? Ay kurakot peryaw. Na. Kasapulan pa'y ayat ipamanagnak. Dakas tagis istorya iti saan apod naw. Apay adakas. Agsubling tukin kaday tangar aramidam na. Patpatsamay. Ay, sos! Matinagak sa mutan! Kung nakamin nga ganad ka, nagalis dahi ta pagtugtugawan niyo. Ay, arayatan nakmutan na! Kasla kayat mo ang matinaga! Di ka madanagan. Ay, Tulungan ka. Saan man atilay si istorya, Marituyang? anya manan. Siyak manan tinakitam. Ta sino kumati sa bala kita kat si kamot latad na ditoy? Ay na, adaw ti istorya maray. Tasyak nga ron tinalaing agiwaragawag di ti kabildatan. Wala ang pilyam mati si istorya Ibagbagam pa'y akurakot ni Kapitan. Pudnumag. Apay. Adda ebidensyam, takas na ti ibagbagam. Di mo makita ya di balayda. Aggong-gunggunan no mo nagka. Nidanto pa'y may patarimaan, ibagam katakurakotan. Kurakot kunaktumag. Kanayon dalang agsida iti dinengdeng kurakotan ko Ay basta, kurakot. Ay na, amo mare, adon dagiti gumurguraken kay tikas tangaramid mo. Gumura dalang Kaya't mamaybus dagiti gagayam mo. Sige lang, adulat na ti gagayim ka. Tupay kaskason ni nanatuyang. Apay ngay. Nakakaasim at abakbakitan. Kasanaw, tila istoryaan na may papankin ni Uncle Kao. Nangigmon din baga ni nanatuyang. Inistorya na kanyak kahit. Nangig ko na, aduti na kay baga kanyak. Ay, siyak kumatin na kauna. Ay, anya ay tinangig mo nga istorya na. Sadot ka nun ni Uncle Kao. Day talang? Adapay sa baling istorya na. Ay, adamot inistorya na kanyak, Chay. Asan nagdigdigos ni Uncle Kao? Saan? Kurakot ka nun ni Kapitan. Anya? O, di nakarkaro day ta apamirday. Hoy, nagadugaya man nagmamading istoryaan ni nanatuyang. May papankin ni Uncle Kao. Ado, Ay, kagura ko ni nanatuyang. Ang mga nuray si kaka, adamo madinga inistoryanan, may papankin ka, Chay. Kagawad ko anang. Adaman kayat ko adamagan. Si kaka DJ maestra di ta eskwelaan nga si istoryaan da. Ay, wen, kagawad. Siyak jay pagpes-pestaan da pag-istoryaan dito barangay tayo. Anyat gatangam ay stay damagam balasang kaw. Ay, dagiti man iwarwaras ni nanatuyang adamag may papankanyak. Ni, nakadanon gayam kan. Wen kagawad, kat kayat ko amalinisan tinagan ko. Isong agdamagak, tamapanak agreklamo ije barangay hall. Ay shows, delikado ni Marituyang no kasta, Maray. Maireklamo ije barangay hall. Idi pa'y labi nagbagaak. Ngamawamot denggan na. Ay, isumot day ta sumungad. Ni, nasayaat mo taw may dito tersenak. Ay, adamanan umay ko istoryaan kada kayaw kukumaray. Ay, anya manen day ta, Marituyang. Pamirdi manen. Naguray nga denggan nyo pa'y mat Imay dito dyan maestra pinerperdem. Jay nasikugan abalasang. Agreklamo ka nun sa. Sanak amabutang. Panag ko na mabutang nga.
Saan? Ay na, Mare. Isardeng mo ti kastangar aramidem. Ti panang daddadaul mo iti padam a tao. Uray ni Inteng, perpirjam pa yan. Sana ka mabutang. Awan ka butang ka. Darum daklang. Na, Si Kapay tinatangsay. Awan mo't basol ka. ay, mainayo nakumah kadagiti mangguraken ka, Mare. Angam, kasi kamay. Makitam ti kasta nga aramid mo. Ultimo asawa ti kumarem dadaulampay. Pudno mo nga main. Pudnaw, ako rakot ni Inteng. Ay, aga patanukastan, marituyang. Panag ko na maray. Mabuti nga. Agboksing tano kayat mo. Sigay, umaykan. Na, talaga natangsit da ito ako marim marikwanang. Ay, agsab lang kayo man. Bakit kayo nagapa kayo pa ilahan? Ay nano siya klaan. Talagang awan ka butang kaw. Ngala, maribanang, baybay amon. Si kanti makamo nga agpakumbaba. Oh, anya, aglaban ta. Ay, Agawid kan, marituyang. na. Diyak kayat nga taglaban dito tersena. Kunamlan asino. Porque asawa ti kapitan. Di ko na siguro kaputang kapa. Masaya ata nasabat ka na natuyan. Saan ako na dumanon di tabalayaw? Makaung-ungot. Iso asaan nakasabat-sabaton. Apay nga makaungot ka na. At dagayam kalaban ko. Ha? Kunada siguro takrota. Ha? Naturod Ang kurita. Ipapaitid nga po kapitan kan ka. Nay, surat mo't daytang. Agsasango kayo kano iji barangay hall. Kay maestra apinirpir jam. Sumango aka, apay. Paglibakan nakit dain, nga isaw kat naganak abalasang. Maestra pa'y mga raud. Sumango ak, awan kabutang ko. Oray pa'y maestra, oray pa'y kapitan, oray presidentay dak kabutang. Awan kabutang ka. Talaga naturod ka mo't at chismosa. Wan, syakti katuturudan. Itay pa lang arurayan na kay di barangay hall, maray. Mapanakaon maray, jak kabutang ida. Kawamat, amo may angawan kabutang mo. Talaga, sangwak dagita amang irekreklamo kanya. Ayabam kit di amin ida, tapno agsasango kamay. Ay, madimot ano ayaban amin ida. Oray pa'y agigidanda. Sangwam pa'y lang di maestra. Wan, inaksangwon. No apay mga may na naglaing kang agmarites. Nasaya tadakan mare. Itay pa'y nga urayan da ka. Ha? Ayan jay maestra anang ireklamo kanya. Iso da ito nakatugaw. Inururay da ka. Agtugaw kan. Awan kabutang kaw. Amu may, iso nga agtugaw kan. Itata nakatugaw akaw. Siyak ka daing ti umuna nga agsaaw. Itay ka pa'y asao. Pagsawon ta pa'y da ito'y mangreklamo kan ka ma'am. Wan kapitan. Kat agyaman ta pinagsango na kami iti day ti mang pirpir di kanya. Tanabayagan a pinirpir dyan nak. Ngam gaputa bakat, jak ingkang kano. Ngam saan matla aso marsardang. Anya ti makunam, marito yang. Maray. Na. Apa nga grungap ka ngay? Ato iti tisyo. Kunak man nung naturad ka ako nam. Mabalin ka di nga ituloy kong tagsao, kapitan. Kwa, ma'am. Wait a minute. Pagsardingin tapay na ito agsangsangit ako maray. Nagawid din di maestra, kapitan. Nagawi din. Grugin na pa'y latagsaw. Ngam nagrungaab ka na dagaws. Kunak man naturad ka. Day tamat ti panagkunak, kapitan. Ngam, sa anak matgaya man naturay.
May sapay laday ta nang ireklamo ken ka permin asangit, ma'am. Kasano nga no adudan? Kasano no reklamo ka, mate? Ha? Si Kapitan? Nagadaw dagiti ibagbagam kontra kanya. Ay, di nakadimot ireklamo na, Kapitan. Iso baliwam day ta agalad mo, Marita, kababain. Isulaang day ta, ti pakaibarbarang gaya, ha? Wan nga raw, Kapitan. Jack agungat, ta sa anak mo't kiti ako rako. Ang kasano no sa bali ata, di saan da ka lang ireklamo? Mga no ipabalod da ka. Limot na to yung dito nakatugaw iti-waiting shed, Chef. Aywan. Asit ganta man. Dan. Pay lang asit ganta. Ano ti istorya na dito? Umay ka na. Nanatoyang. Apay. Ano ka no ti istorya iso nga imasidag kami. Ay awanon. Insardeng kunday tang aramid ko. Ha? Apay ngay? Awanan natin nalay nga gistorya dito kabildatan, no kasta? Diyak kaya atin ti maireklamaw, makapanervyos magayam. No daman istorya, dagiti laeng nasasaya at abanag, saan puro pamirdilaan. Nasaya at mat no nakaamiris ka, nanatoyang. Dagiti lang nasaya at ti iwaras mo. Saan adagiti pamirdi iti padam ataw? Iti kasta, nasaya at kalata. Ala sigay! Diton, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan